Magalirong kita ug manganta, atong daygon ang Ginoo. Himayaon tang iyang ngalan, pasalamatan ta siya. Magalirong kita ug magampo, atong daygon ang Ginoo. Himayaon tang iyang ngalan, pasalamatan ta siya. Daygon ikaw, O Dios, himayaon ang imong ngalan. Salamat kanimo, kanimo among Ginoo. Daygon ka Dios. Sa kalasamahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya hato Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manaag kayo. Manausap kanimo. Mayong untag kayo din. O welcome ng Santos nga misa itong pagsaulog sa kapistahan ni San Bartolome Apostol. Sa hilom at ihalagat sa Dios ang atong mga personal nga mga pangabuhi. Uban sa presyo sa itong Santo Papa sa may susibahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton. Sa mga grasya, kinahanglan sa itong makiksuhan nga nabiktima sa mga kalamidad. Gato sa kinihalagas kapulaya sa mga kalag, sa tanang mga nangamatay, ilabila sa mga mahal sa kinabuhi nga mihan. Ugarong mahimog tantakos sa pagsalmo ting santos na misa, ilusulat o karon ang mga kasalaan atong nabuhat o mga ikit sa pasaylo sa Dios. Nagkumpisal ako sa Dios nga maagahon sa tanan, o kaninyong mga igsoon, na nakalapas sa kadakuya mo, sa nahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na amuyo ako ang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo ang iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan o tagdahan Dios nga maagahon matanan, ug pasayloon sa itong mga sala, pero takita niya ngadto sa kinabuhi tayo. Amen. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sayang mga tao din hisayo, Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Heso Kristo, bugtong anak sa mahal. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag tang sasala sa kalibutan, kaluy kami.
Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangduno, Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Ligo na diri ka na mo, Ginoo, ang pagtuo, pinaagi dini ni San Bartolome, imong apostol, nahiusa sa imong anak sa tibuok kasing-kasing. Itugot nga sa iyang pangama, ang simbahan mahimong timaan sa kaluwasan alang sa tanang katawhan. Ini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon saang gipadayag. Unya miduol kanako ang usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksang puno sa 7 ug katapusang katalagman. Miingon ang anghel, dali nga ri og patan-awon ko ikaw sa pangasawunon, ang asawa sa nating karnero. Unya gigamhan ako sa espiritu o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid o gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios. Nagilak-gilak gini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa bililhong bato nga daw haspe og tin-aw sama sa bildong. May dako og habog nga paril kini ug may napulog duha kaganghaan nga gibantayan sa napulog duha ka anghel. Diha sa mga ganghaan naisulat ang mga ngalan sa napulog duha ka mga banay sa Israel. Kada kilid sa syudad may 3 kaganghaan, 3 sa silangan, 3 sa habagatan, 3 sa amihanan, ug 3 sa kasadpan. Gitukod ang paril sa syudad, ibabaw sa napulog duha kasukaran ng bato, kagisulatan sa ngalan sa napulog duha ka apostoles sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong higala nagtug-an sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo, og padayga kanimo ang tanang nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, og pasuginla sila sa imong gahom.
Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan, may tungod sa imong gahom, og say may mayaong kasana sa imong gingharian. Og sa may mayaong kasanag sa imong gingharian, og ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo matarong diya sa tanan niyang mga paagi, og balaan diya sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo hadol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagatawag kaniya diya sa kamatuoran. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Alleluia, alleluia. Isugid mo, Diyos, kay maminawa ko sa mga gipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo madakay Dios. Manausab kanim. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gipakita ni Felipe si Natanael o giingnan, gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazareth. Doon na bagoy maayo nga gikan sa Nazareth. Nangutana si Natanael, ngari o tanaw, mitubag si Felipe. Sa pagkita ni Jesus kang Natanael, nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita o walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako, nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito sa ilalom sa kahoy igira sa wala ka pa tawga ni Felipe. Si Natanael bitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoy igira? Makita kag mas kahibulungan pa kay niini. Og miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli o ang mga anghel sa Dios nga magsakakan na og diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Magigsoon ang matag usa kanato, adunay kaugalingon nga kasinatian kanang gitawag natog faith life experience, no? Kung giunsa kita pagtandog sa Ginoo nganong sige tagsimba, no? Giunsa ta pagtandog sa Ginoo nganong gusto ta mosulod sa kinabuhing relihiyoso o diha sa ato ang padayon nga pagpaningkamot sa pagpuyo sa matarong nga kinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo, no? Dihay usa ka katekista, no? Ingon siya, abi nimo, Father, nganong ni involve ko o mitahan ko sa kinabuhi isip katekista tungod sa
pagbasa sa Ebanghelyo, no? Diin na-reinforce labi na sa humiliya sa pari o sa akong pagpamalandong, no? Tapos pag-istoryahanay sa among pamilya, no? Akong kapikas dito, no? May suporta sila, no? Ug mao ka na naningkamot siya, no? Kay mao kini iyang paagi pagpanayag sa iyahang pasalamat usab sa Ginoo. So mao kana siya makaigsoon, no? So hinaton ta nga siguro ang matag usa kanato nakadasig usab og laing tawo o mga silingan, no? Aron ilang masinati ang gugma sa Dios, ang kaayo sa Dios ug mi-sustain sila. Pero ang dako lang hagit tungod kay adunay uban nga nagdasig kanato pero after some time sila nasad ang nangawala. Sa ato mapagbasa karon makaigsunan, no? Ato ang pamalandugan nga diin ang Ginoo sa kanunay ang una nga naghimo sa lakang. Siya ang nagtawag kanato. Ang Ginoo wala magulat nga atoa siyang pangitaon. Ang Ginoo migawas aron kita iyahang mahimamat. Padayon ta nga itong mapag-ampo ilabi na sa mga mahalato sa kinabuhi nga nangawala. Mga tao nga nagpuyo sa makasalang kinabuhi. Ang pulong ni Felipe nga ri og tan-aw mao ang atong unang pangandoy sa kinabuhi. Gusto nato mangita, gusto nato nga makit-an ang Dios ug mangutana kita karon sa atong kaugalingon unsa may atong gipangita ug unsa may atong pangandoy nining kinabuhi. Ang mga tao nangita sa seguridad. Ang mga tao nangandoy og stable nga kinabuhi. Nagunahuna sila nga ang kwarta or paghimo og pamilya, maghimo silang kinabuhi nga malipayon ug adunay seguridad ang ilahang future. Ang uban nangita para sa kalinaw, gahom ug dungog. Ang uban nangita para sa kalampusan or ang ilang kaugalingong kaluwasan. Pero kitang tanan gipahinumduman, ayaw pangitaa ang imong kanon, imnon, ug ayaw kabalaka. Ang tanang nasod sa kalibutan nangita nini mga butanga, ug ang Dios Amahan nahibalo nga nanginahanglan kita nining mga butanga. Instead, pangitaa ang iyang gingharian, ug kining tanan nga mga butang ihatag kanimo. Mangigsuon pangitaon nato ang Ginoo pag-una, no? Ug sa ato ang pagpangita kang Hesus, atong sundugon si Felipe, ug atong i-introduce si Hesus ngadto sa uban. Ug kalipay ni Felipe ang pagdala kang Natanael ngadto kang Hesus. Gusto niya ug pangandoy niya nga ipaambit ang himaya ug kalipay sa ilahang paghimamatay ni Hesus. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Giunsa man nato pagkahibalo si Hesus ug giunsa man pagkahibalo ni Hesus kanato ug unsa man ang dagko nga mga butang nga ato ang nasinati kang Hesus. May palihog pa sa katalibanong pag-ampo. Sa atong pagpasidungog sa apostol, sa tumang pagsalig budangop kita ngadto sa Amahan, bukas ang ato mga kasing-kasing diha sa pag-ampo, muingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, mamahimong abli sa mga pagpamuhat sa Espiritu Santo, ilabi na diha sa mga kalihukan nga magpalambo sa pagtuo sa katawhan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang mga pag-ampo. Nga mga nangulo sa gobyerno, mamahimong takos sa ilang dungog ug dignidad tungod sa ilang kamatinud-anon ug sulundon nga pagtuman sa ilang mga katungdanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang mga pag-ampo. Nga aduna untay mga programa alang sa pag-umol sa mga kabatanunan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang mga pag-ampo.
nga mamasakiton, makakaplag og tabang diha sa pagpangalagad sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pagampo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw ng ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pagampo. Nga mga matuohong mihalina, makaambit sa langitnong kahimayaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pagampo. Amahan sa among pagpadangat ini mga pangamuyong nganha kanimo, inubanan sa panabang ni San Bartolome, tudloi kami sa pagamuma sa uban, ug sa pagsalig sa imong kamanggihatagon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magigsoon pagampo kamurong ako yung sakripisyo, dawato sa Dios nga mahan nga magahom matanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sa paghandom namo o Ginoo sa pangili ni San Bartolome nga apostol, nangamuyo kami nga sa iyang pangama makadangat kami sa mga hinabag niya, sa kangkansang dungog among gihalad kanimo ang mga gasa sa pagdaig. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyo makasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios katunhay magahom matanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Kay ikaw ang makunayon nga magbalantay, nga dili gayud mubiya sa imong panon. Pinaagi sa mga apostoles, nagabantay ikaw nga mahigugmaon kanamo, ug nalipod sa walay hunong. Ikaw ang naghimo kanila nga mga magbalantay sa panon, aron motabang sila sa pagpadayon sa buhat sa imong anak. Ug gikan diya sa langit hangtod karon, nagaagak sila kanamo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Kay unang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santo gid ikaw, Ginoo, tuburan sa nagkasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ako galigon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag inigadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyo pag-usab. Mihatag ni gadto siya mga tinunan og miingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan din.
Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka na mo, pinagi sa imong krus o pagkabanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisig ngayan, nga mga tubang ug walagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawat ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen. Karon mga bukit sa bahan, gamit ang mga pulong itulog kanato sa atong mauno. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno aluwasa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa nagdautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kadunay sa sala,
ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malauwon sa pagbalik ni Kristo among maunawon. Kay mo manangging harian, ang gahumog ang himaya. Wangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Kristo giingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kainyo, ang akong kalinaw ihatag ko kainyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay, Manausab kanimo. ipakita ta ang panginigsunay. Kordero sa Diyos na nagawag ng sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Kordero sa Diyos na nagawag ng sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Kordero sa Diyos na nagawag ng sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Kini mga tumay ugmaong Diyos, ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ni pamulong lamang kung maayo ako. Magambog ito. Nakadawat na kami Ginoo sa pasalig sa among kaluwasan, ning amo ang pagsaulog sa pangili ni San Bartolome nga apostol. Nangamuyo kami nga mahimo kini alang kanamo nga hinabang alang sa kinabuhi karon ug sa umaabot. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Muhalad kita usa ka man namo, usa ka maghimaya kabaray, usa ka himaya samahan, atong ipahilungod alang sa kapulayan sa makalag, sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan. Amahan namo nga naka sa mga langit, Pagdaigon ang imong ngalan, mabot maabot ka ka namo namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinisiyuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala, nga nagapasaylo kami sa sala ka namo. Ug Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa dautan. maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanim. Bulahan ka sa mabay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan ng Jesus. Santa Maria, nahanginan sa Dios, igampo kami masasang, karon ug sa oras sa kamatayon. Himaya sa Mahal, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinuldan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Pahulay gadayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong o danag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausab kanimo. Og palagi na takabo sa tumayugmao nga Dios,
ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga misa, lakat ka mong isang yaw gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin